Usa sa mga bayranan sa mga nagnegosyo sa mga merkado sa syudad sa Sugbo paus-usan. Usa kini sa lakang nga himuon sa syudad taliwa nining pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Si Nico Sereno sa report. Pinaagi sa social media gipahibaw ni Mayor Tomas Osmeña ang plano sa syudad pagpaus-us sa vendor market fees. Mao kini ang balayranan sa mga nagnegosyo sa higayon nga mutumod ug muhatod sila sa ilang mga produkto sa kamerkaduhan. Muabot sa 50% ang plano nga pagpakibhang sa entrance fees aron matud pa dili sab makapasaka og presyo ang mga manindahay kay giabsorb man sa syudad ang ubang bayronon. Matud sa City Market Administrator, ang pagpakibhang sa entrance fees himuon sa Dakbayan pinaagi sa pag-amendar sa ordinansa sa konseho. Tungod lagi sa saka sa kanang presyo sa oil products and train law, which pagpasaan ni last year wala bitaw na siya nato at that time good wa pa man gud na ma-implement ang train law, so grabe ang effect ba. So mo na siya nga ang clamor sa mga vendors. Nakitang makatabang kini sa mga konsumidor. Para di po makapasangil ang vendors, mataas kay bayaran ng city. So we're just doing our part, but when it comes to kanang pag-regulate sa ilahang prices, wala man tay power ana. It's actually the DTI. Kami igor may nag-monitor nga mo ni prices. Sa pagpakisayod sa GMA News sa ubang manindahay, gihangop nila nga maminusan sab ang pipila sa ilang bayronon. Oo, makatabang gyud. Kay nga naman ma'am. Kay gamay-gamay man lang sa atong bayronan. Lagi nang katabang. So daghang kay red check ang baligyaon. Oo. Ano lang makabawi-bawi pod. Mas angayan, makasave pa. Kasave. Kasave me. Sa among pagsusisab kaganiha, matod nila ni menos ang presyo sa kadaghanan sa mga utanon. Sa akong pangagpas murag daghan ang supply karon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.